balik diri kay ikaw yun ang ipulig ikot ng kaabang buhanga ka. Duty na sagta. Pakita, init kayo eh. Pero watay may mo, kay nangabaho man ta. Gusto mo ta makakwarta. Tayo inita sa panahon na yun. Maglamin inom soft drinks ba? Naman di tindahan rin. Sakto kayo. Sige. Kira, ay bukir. Sabot na, sabot. Bukir. Nabi di dula nga. Unsa na yung dula part? ML? ML. Alas gaw na mo din bukir sa ML niya. Murikim bagid. Uy, ikaw na sir. Uy, pandamay ikaw. Manday na. Inyo na yung tindahan na rin. Oh, ako wala gini diri sir. Negosyo gamay ba, buhi lang god. Aw, ana ragod. Iya, ragod tagluwa sa kinabuhi god. Uy, puda dako pang for the person bay. Pulda, bitaw kag mahinaykan, tikang buanga ka. May pagpapaliton kani mong soft drinks kay uhaw kayo. Na, wala ra ba may soft drink sir? Naunsam na yung tindahan na nga. Boy, soft drinks? Binuang magkay na eh. Lagi soft drink sir. Isa ka bulan jud mi diri og dilbiran ba. Unsam yung tindahan na nga soft drinks eh. May pagmanira mo eh. Saboy, wala po maulig basyo. Kuligbas iyo, simota. Sus, hindi pa lang gani mo Uncle si Cardo ba, gidakop na tikang buanga ka. Ilhan gani mong tindahan, kulurong kayo, white lock ka. Matay sir. Wala naman naman anong pagpanapok nimo. Binuang man ang tindahan niya na plaka. Unsa di ka? Mao ni bagong rules and regulator ron dapat mosunod rata. Taya po na ng rules and regulator nimo sir. Oy, wa mo ko ni angay ana. Kay pag mo pasi ko sayang ang kasong oras eh. Pagpupasi ka, sayang-sayang akong laway si mo ha. Kani siguro kung una dakpo no. Ay, dali. Ramnay kayo di ay. Ayo! Hala, may tao. Hala, pasin kolektor na sa akong motor ba? Wala pa ba ako'y sweldo? Sa ato, sir. Unsa yun siya ato sir, wa kay plano abrihan ko pero tibi ang inita diri sa gawas. Yati, isuga po ng tawahan na, oy. Ay pagdali di abri ko pati inita ya. Pagulat. Sir, ano niyo? Sir, kay sir ha? Wala, sir. Sa katapusan pa. Unsa? Siya may sweldo. Ay, abi na kong kolektor ka, sir. Na, tanawa lagi. Wa pa ni kabayad ba? Wala ka lagi, sir. Napagitay ko mga tulo ka bulan ba? Mao na akong ginaingon. Unya, wa kay plano palengkoron ko pero inita ba? Kapoy mo baktas. Dali, sir. Dali, sir. Unsa di tuyo ni mo diri, sir? Inpire ko niya ako si Paploy. Ah, unsay DNP, sir. Diin pigud dakop ni Paploy ba? Ah, dako ni Paploy. Kani mo ni mong gate. Nagsilip na ko ba bago siyang pintura. Paliw ko gawa sa RCR na bi. Ha? Yaga-yaga. Sa yaga-yaga nga. Tunay ni. Igaw sa RCR na. Ha? Nadaot naman ka, sir. Karos aman na ORCR ang gate. Munggol tawhanan ni bay. Mao na dyan namong bagong rules and regulator ron. Wa dyan tayo mabuhat ya. Musunod rin kita. Base ng rules and regulation, sir. Ay, tama din. Rules and regulation din. Nasipet ako ba? Ate, nagduda ko ng tawanan ni ba? Basin ng scam ra ni ba? Matay, wa jud ko kaangay na inyong style, sir ba? Karon pa man ko kadungog na naay gate nga dakpon. Di ba? Mga motor man nagsakyanan. Nah, wa man di ka naswitog balaod day. Naunsa di ka? Mao na ni bagong balaod ron. Pwede na nadakpon. Pwede tanawon lang imong ID, sir. ID? Wala problema na. May ID yun. Naunsa di ka? Si pagtuon mo sa mga kulurom. Oh, mao ni akong ID. ID nga, tuboy to man eh. Say, tubay to. Basta kay mao ni akong ID. Saan mo na siyo? Kita. Tubay to sa mata. Nya, usawa man ni sir. Wala man ko kabalo nga kailangan dinig ORCR ning gate. Asam po na to na pwede kuhaon? Sige, ay wak man kakabalo. Ano na lang. Mubalik ko diri ha, tagaan di isa ka semana. Dapat makuha na nimong ORCR na imong gate. Kuhaon nimo nang ORCR sa gate dito ra sa hardware. Timong gipalitan ani. Kunya, pagbalik po nako, kailangan na ang lisensya sa Panday o sa iyang helper. Kasabot? Binuang manibay. Sige sir, kasabot ko sir. Nya, maura to. Sa kasimana ha, balikan ta ka diri. Kay nako pabuko sa unahan. Mas gawa da uta atong tawanan eh. Legit ka to yung gingon, pandamay. Hindi nga, may dalan ba diri ya siguro sa pa, si diri ang ngagi yung mga buang ba. Sambahan diri day. Lah, tama umde ko dala helmet bay. Nakop na butong mongoloid na enforcer ba. Dire gor ko moagi sa lalom sa sapa. Eh,
Gaya na mo agi. Uy, kaulan nun na ba? Isang makadakop lang kung kaisa ron ah. Pais na. Oy! Murag nasipyat yun ka, Choy. Makabihag yung koron. Ops! Na. Pagkakuha dyan nagpalibak ang buwang oh. Naa dyan pati sapa. Nanakop. Ops! Oh, dahil pwesto. Sipyat yung kapard. Oy, mo na na. Yawat, imbis pangwartahan ako to. Sige lang, maligyan lang ako ni Buti Bakal yan, bay. Mahalin pa man siguro ni 150. Galas gawoy, may mga agi sa highway, bay. Kahiring nyo sila ba sa akong mga spots sa nga nakupanan ba? Yate, isa may mga kabaw dali. Yate, isa may tagiyan eh. Pataka, may parking. Di ba ni parking nga na nagkabaw dali? Ay, ito kang tag-iya, oh. Ho! Sa mga animalan yung palit guro ng kabaw ni. Ay boss, Part, di ba ni mga kabaw, part? ako na boss, nga naman, palit ka? Sino mo palit nga? Pataka, ang parking ani. Di ba ni parking lang kung kabaw dali? Ay, pinuha man yung mga boss, nakuha man yung yuta dali boss. Say mo, maskin pag imo ang yuta. Tanawa ako yung mga helmet. Nya, kaning swimming pool sa mong kabaw na ni permit ni? Bawal ba yan eh? Binuang man na boss, dili man na swimming pool boss, lunangan man na. Ay, lunangan. Swimming pool mo na sa kabaw, god. Grabe, binuang, mabangitan pag permit boss uy. Alay. Part, nani restro PC sa mong kabaw? Uy, dire gud ta magstorya be. Basig masungagan na ng kabaw ni boss, kasi mabuak pa tong ulo na boss. Ay sir, binuang naman na yung mga sir. Kung saan man na na-restro ng PC sa kabaw sir? Na, mao lagi ni ba? Ganang igawas na lang restro ng PC sa mong kabaw kay hapon na ba? Oh, pa-out na ko ba? Hapit na akong out. Basig malapas ko sa orasan ni Waba ko yung overtime. Ay, restro sa PC sir. Dali kay. Dali na si Rambo, naaram ko din napita sir. Pagdali. Kani sila! Run. Kani sir! Balik diri kay ikaw yun ako'y pulig ikot ng kabaw buanga ka.